Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud ka nato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. So, dire sa itong pagpanag-uban, o ganyan na kita sa ika-29 nga bahin sa itong pagtuon, o nang-health ko nakas kapis kay panglawas. Ako akong pasalamat nga ikaw nagpadayon sa pagsunod sa itong pagtuon. Ang atong iskutan, mawang maisog nga pagtuon ni Abraham, mao'y atong sundon. Atong basahon ng Roma 19, nga ito na 22, kung Roma 4:19, nga ito 22, matod pa hapit na siya mausak kagatos katuig apan bisag nagkango-kango na siya ug si Sarah dili na makaanak, wala siya kawadig pagtuo nga makaanak pa sila. Wala siya kawadig paglaom nga matuman gayod ang gisaad sa Dios kaniya, kay ang iyang pagtuo naghatag man kaniya gahom o gidayeg niya ang Dios. Kay nasiguro niya nga Dios makahimo gayud sa pagtuman sa iyang gisaad. Busa si Abraham gihimong matarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo. Mao kadto ang Biblia na dungog ni Abraham ang tagna sa Dios nga siya ang napili nga amahan sa daghang katawhan. Ang pulong sa pagpadayag, nakapakurat kang Abraham nga walay anak apan iyang gidawat kini pinagi sa pagtuo. Siya nagtungan Dios maghatag kaniya og paglaom bisan kung ang tarang paglaom nga iya sa tao mawala. Napakya si Abraham sa iyang pakigbisog sa iyang pagtuo kadtong si Ismael na tao kaniya gikan sa sulugoon sa Ehipto. Karon murag imposible na iyang, kung imposible sa iyang idarang asawa nga mga anak busa, wala niya gitanaw ang sugo sa kinayahan apan sa magbubuhat sa kinaiyahan, gamuusab sa sugo sa kinaiyahan. Wala giilad ni Abraham yang kagalingon sa pagunahuna nga imposible kaniya nga makaanak kang Sarah ang iyang asawa. Hinoon iyang gidasig ang iyang pagtuo, paspas nga naghupot sa pulong sa Dios, nagsalig sa walay katapusang kamatuoran o nakahibalo sa kasiguruhan nga ang Ginoo sa himaya wala nang limbong ug dili mo pakya sa pagtuman sa iyang saad. Bisan ang hunahuna sa tao moingon nga walay katumanan ang saad. Ang hingpit nga pagsalig sa pagkamatinud-anon sa Dios sa iyang pagigbisog sa pagtuo nag-isip kang Abraham nga matharong. Ato kanang mabasa sa Henesis 15, 1-6 ug Henesis 17, 1 ngadto sa 8. Karong adlaw gitawag ka ni Kristo aron sa pag-ambit sa pagtuo ni Abraham sa atong pagtanaw sa atong kagalingon ug sa atong mga simbahan, atong makita nga ang katilingbang espirituhanon gipangkapoy, ang uban baldado ug uban nakatulog, apan ang uban way swerte patay. Apan si Kristo buot nga mohatag og walay katapusang kinabuhi pinaagi sa imo og sa akong pagtuo. Gusto niya bendisyonan atong mga pamahayag aron iyang gugma mulangkob ug mopadaghan susama sa mga bituon sa kalangitan. Kung gatuo ka ba sa saad sa tawag ni Jesus aron aduna ka espirituhanong anak pinagi sa pulong sa imong pagtuo? Gatuo ka ba nga Dios makalupig sa imong dili kasarangan, mabag-o sa pagkabugnaw, kung mubago sa pagkabugnaw sa imong simbahan o mupabarug sa inyong kaugalingong anak sa espiritu gikan sa magkaing kasing-kasing sama sa giingon ni Juan nga magbubunyag, makabuhi ba ang Dios sa anak ni Abraham gikan sa bato diin anaa sa kamingawan kung dili ka matinud-anong maghinulsol? Imo bang gisimba ang Dios? Gasalig ka ba sa maya sa Ginoo
ug gasalig kaniya imbis mahimong matahapon sa pagkabugnaw sa simbahan o imong mga daotang buhat. Makahimo ang Dios nga gamiton ka aron dalhon ang gahom sa iyang kinabuhi ngadto sa daghang tao. Tin-aw nga ang Dios ni Abraham o Ginoo ni Pablo mao gihapon kagahapon karon ug sa umalabot. Siya garahom sa imong pagtuo tungod kay kini ang kadaugan nga mulupig sa kalibutan. Ang atong pagtuo, ayaw katulog, ayaw kawala sa paglaom, maski imong panglimbasog sa imong pagtuo, bulungtad sa pipila ka tuig ug bisan na 10 ka tuig sama sa nahitabo sa kinabuhi ni Abraham, hangtod ang usa ka bunga na hinug kaniya kini ang maaghop nga si Isaac. Bisan sa pakigbisog ni Abraham ang Ginoo mipaligon sa iyang espiritu ug mihimo kaniya nga amahan sa mga propita. Imong ginabuhi o gusto niyang mumatarong kanimo pinagi sa imong pagtuo busa ibayaw imong kasing-kasing paligunang imong kamot nga nagbitay paubos o imong walay umoy nga tuhod tungod kay ginabuhi og siya maguna kanimo diha sa imong espirituhanong giyera. Atong basahon mga igsoon ang Roma 4 sugod tas 23 ngadto na sa 25 mao kini ang giingon sa Biblia. Ang pulong gihimo siyang matarong wala isulat alang lamang kaniya. Gisulat kini alang usab kanato nga himong matarong kay nagtuman kita kaniya nga nagbanhaw kang Hesus nga atong Ginoo. Gitugyan siya ron patyon tungod sa atong mga sala o gibanhaw aron himuon kitang matarong. Ang kaalam sa atong pagtuo mitubo sa bug-os nga kasiguraduhan alayon sa pagpadayag ni Abraham. Karong adlaw wala lamang gipakita kun wala lamang gipakita sa Dios iyang kaugalingong makagagahom, labaw ug dili makita apan gipadala niya ang iyang anak nga si Hesus aron atong mailang iyang gugma ang Dios. Kung ang gugma gikan sa Dios Amahan, unsa nga murag imposible na hitabo ug ang anak sa Dios namatay aron mutubos sa atong mga sala, ang balaang Dios wala kun wala midaot sa mga magasala tungod sa ilang krimen apan iyang gidaot iyang kaugalingon aron kita nga mga daotan maluwas. Kini nga klase nga maluluyon, may gugmaon, may nantuson, mahinatagon, pasensyoso nga Dios mao ang atong Dios. Ang kung sa dihang nabanhaw si Kristo gikan sa kamatayon o kadaugan sa iyang sakripisyo gipadayag, wala siya gibiyaan sa iyang amahan sa dihang iyang gibubo ang tanang kasuko sa gilansang nga karniro apan siya gipabarug. Inusinting anak o klaro mipamatuod sa iyang walay katandi nga sakripisyo nga mihaom sa iyang Dios. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung naduna kamoy reaksyon, pangutana o opinyon, e-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.